Duha ka mga luxury cars gikan Korea nga gisuwayan og palusot sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental ang naharang sa Bureau of Customs 10. Ani ang dugang detalye. Nakadawat og report ang Bureau of Customs Region 10. Customs Intelligence Investigation Service kan BOC CIIS sa ilang counterpart sa nasud Korea nga adunay usa ka container van nga gipasakay sa usa ka barko nga padulong sa Mindanao International Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental nga adunay karga nga mga smuggled luxury cars. Dali nga giharang sa mga personahe sa BOC CIIS ang maong kargamento ug giisyuhan kini og pre-lodgement control order aron masuta ang sulod niini. Sumala sa deklarasyon sa importer nga mga used truck parts kuno ang sulod niini. Dalawang siya, Porsche pero different variant. So isang Carrera at isang 911. Dalawang variant siya ng Porsche. Isang 2018 model at 2019 model. Sumala sa Bureau of Customs nga mukabat kuno sa 30 million pesos ang kantidad sa duha ka mga luxury cars nga ilang nakumpiska. Nailhan na sab kuno nila ang consignee sa maong kargamento apan wala pagibutyag ang pangalan tungod nagpadayon pa kuno ang ilang investigasyon. Parang yung TRP talaga din yung kanilang business. I don't know lang kung kasi the usual naman duwarte ng mga shipments naka-XA naman yan. Naka-XA yan, titignan kung may image. Itong particular shipment, hindi nila finailan. Ibig sabihin, meron talagang problema. Nag-issue na sab ang BOC-10 og warrant of seizure and detention alang sa duha ka mga luxury cars. Samtang kasong paglapas sa Customs Modernization Tariff Act ang posibleng atubangon sa mga responsable sa pagpalusot sa maong mga sakyanan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.